Kamu udah dikawat dari sa ampuan, ikaw dikawat sa blender ganyan. Kamu udah itu nakawat sa blender ko deh. Anyabang mo, angas mo ah. Agad. Taon na akong taon na yung masawa ba? Sige na ba kasuko na ako? Muli kwarta. Nako'y kwarta. 50 pesos niya. Saon na ako. Tatambalan ta alis ang kita tanay ko sa kayuhan ni. Kita gini pobre. Ang anak ng butaning. Inun sila agad ko no. Basta ipanganak ang tinginit. Saot to gulo niya pobre. Ang mabilong sa tag-ulan ang kwarta ko magbaha. Paano masabi? Saon ni 50. Saan kita ni? Biskot ang kana ay asam tagitag kwartaan ni. Kita jud ang kuan kita ay. Kit-kit lang tagsaging ni. Asa ka tagitag kwartaan. Lugsong ang dikubos eh. Pesos itong kwarta. Boss, tangkay. Sa'yo problema ni mo, boss. Sa lagi pa kito nga. Akong kwarta, 50 lang ba na akong asawa, sila ka suko na ako kay ingon siya. May pagulong siguro ana-ana, mga may kwarta. Kung may kwarta, wala ana-ana. Nice. Ikon, idung-dung ka kwartahan to ka na pa kay Kalde. Lagi boss. Na pa kito, naro kandeng niyo. Siya ginako. Lima lagi boss. Labing, labing sa mga anak. Good ay la, palabing anak lagi. Sa akong dabas pa kito nga, makawin na itong anda na. Kwarta lagi, 50 pesos na lagi ni. Sa'yo na plano Wadyo to eh. ate, motor racket lang. Ako, ang sabay kwarta. Wadyo mo, Oh, kaita. saman. Wala kay raket? Hindi, racket. Oh, sige. Oh, nananap na boss. Basta kito kay basta imakan ka ba? Lakaw ko, Balik ka rin ako? Naglakaw mo kita racket. Kwarta ko. Uy, kunin mo. Na-sure mo ka manakag kitan. Sige, 50 pesos lagi pakito. Baka wala ko pakito. Balik mo, kunin mo. Oh, sige. Oh, dahil lang ko eh. Jusud ko, bulis na. Ay, ako lagi, wagad. Ako sawa lagi. Balik ito. Sila pasok po ba? Sige, balik ko. Oh, balik ka lang po dito. Bisip pakito eh. Wag yun, bago nagyapon sa una. Hatod ka ron. Manggal-gal yun. Pagkat ko lang choice niya. At pagkataro sa ubos ko to siya. Kini ko sa kwinta ron. Ako kwarta maka anak-anak juga ni gyud. Kaya kung sawa na yung isang wako ng kwarta di ka anak-anak. Kung ngay kwarta anak-anak. Tingnan ako. Ang lakaw to. Ayaw, di ma. Ambong ko ani ko ani pagkuha. May trabaho. May trabaho eh. Gago! Kit ano? Tagit ano? Sibukit ako. Kalang mga gamiton. Ito ay gamiton. Kila na may racket. Ayaw, di ma. Tiga. Putar ka. Ano lang? Ano ka magawin? Sinagikan. Dito ko ubos. Ngayon. Naghanap gamit. Ha? May nagtrabaho dito. Tao eh. Grabe kwarta. Malipay lagi ito, masawa lagi. Mapunan natin si Winta. Ando na yung skwinta. Kami bulsa puno ini. Nakati kwarta nga makanaan ta. Basta mo kuit ka na Watay anak, watay kwarta. Wala dyan. Na, At tuntun. ano napita gana? Dahil balaya. Ubus. Nato na. Unya, rakit. Sabot ta? Makitaan man ato now. Oh. Ito ni hubuon sa samin na ipuro nga to. Nice. Siro na. O lagi. Okay. Basta nakatay sabit ya. Di lagi. Ako na bahala mo. Ikman ako. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Maganda. Expert ko na kawatan. Baba. Bante ko tam. Buon na po. Sakit na. Kwarta lagi ni. Ako kasama kwarta juga ni. Sawar ko. Ari tagi diri. Santa. Ari tagi diri.
Takot ta. Pagit na. Tunod ako. Dili ako. Kena! Kena! Hini lang. Ispert na baray, ispert kab. Ispert lagi, ako'y bahala mo. Di, tama dakpan. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Kasi buyog ako. Sabit ko ano yun? Ati, tak. Tuli, pag-hini lang. Tawa niyo. Baliw. Pag-hinay. Nabili ako. Pag-hinay. Randiyo. Sakasakpan ta. Pag-upuan ako. Okay. Yan, sunod lang ako. Kamang. Awas mo ka lagi. Sama. Namo na putol. Ay na, kabelakang isa talaga mo. Pag balik. Sunod ako dali. Oh, dami talaga. Asok kami. Sunod. Sunod na dito na. Tanawa tama kita ano? Kena. Mahal ka na. Sure eh. Mahal ka na. Tapos magkasapan na. 50 mil na. Yung pamilya nabigyan na. Binuang ngayon, matay maamong ko nimo, nahalap ang pamilya. Ay, dari lang ko eh. Mamong ko nimo. Nyabang mo, angas mo ah. Adik ko lagi. Tahu pamilya lagi. Mamong ko. Buta ka na kwarta. Binuang. Tingnan ko ni. Tingnan ki. Binuang. Wala. Dagan pa kayo. Ay, ikaw good di. Ako yung kutali. Sama na ito. Sa bil ka. Hello? Okay, salig na ko. Grabe. Uy kaya. Okay. Oh, luya ko. Salig na ka na ko. Na, pilang ibalik kaya. Pilang gimahalan ni ba? Mga butang ito. Yan 5 mil. 5 mil? Oh, 5 mil. Mahal man ni. Binuang. Mahal kayo ni. Tadas mesin ko. Tara ko ang ranaw eh. Mesin ko ang ranaw. Natakan pa kito. Kuha ang kato. Kuyugi ko para dakan da makuha. Habok na ko na pamilyado. Ay, lagi ka pala. Maluwi ito atong pamilyado ito. Atong kawatan. Dato kay to. Pagkwartahan to. Kwartahan kay to kani. Gamay ka ini. Na ato nang. Ato usban to kuha. Asa ato na ibutang. Hindi tayo butang naman. Aril, balik ko sa to. Atong balikon. Sure ba ka? Lagi balik ko dato. Dakan pa kayo. Usog na kayo na. May naibalik ko trabaho. Komisyon na kayo. Lamig yung tubiga. Paano? Asa na complain nyo na po dili nga kuwan? Saan man ani na po complain nyo? Wala gyud ang cleaner. Saan man ako pagtiwas ani kung trabaho ron nga man? Sige ka ko ha? Let's check in na. Kung manis, treehouse na ba ni nga kung ano, order na ko sa treehouse? Dinalian na ba ka ini? Asa ka kung cleaner eh? Wala naman bro.
Nawa, ba nga ako ang pagitulong diri. Iluon sa street house. Uya po na kasi kawatan eh. Daso lagi kayo. Kamu balik. Dari jatuh kau. Dari jatuh mengita deh. Balik ka rin gusto. Wa gyud. Nah, jauh-jauh. Jauh-jauh. Ada jauh-jauh. Ini mo. Satu na, lakaw na. Nah, sini. Ayo peluput. Mantap. Linear ni hati ini, nakukap linear ako. Wah, yun. Ni. Ano ka mahal ani? Gago! Apa menyusah? Oh ayo. Kau kita enggak sana. Asal. Kenapa? Mahal lah. Loh, imani. Aku dah nih. Kamu ni kawat diri sa ampuan, ikaw ni kawat sa cleaner gani. Kamu ni kung kawat sa cleaner ko diri. Anyabang mo, angas mo ah. Sorry bos. Bos. Ay na. Bus ting bala. Sorry bos. Pero buti, salamat kay ninyo nga naabot mo. Nakan di po inanang mangawat. Di totoo yan. Bola lang yan. Alis kay ko ninyo kung ikawatan. Di na kun paya. Gusto mo. Kanaro, dapat lain. Dadali niyo say. Nalipay ka bos. Tinod ni. Nalipay ka bos. Ganahan ko kanang makuhaan na ako ang mga butang-butang. Yun. Di ko ganahan ano mo. Kapoy na kayo ginagawa. Oh, dapat ni Pak. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Sabay, Juan, lain yung gustong Juan. Ganahan yung ito. Ganahan ko ninyo da. Ganahan. Baliw. Ganahan yung pinani. Sa may gusto nyo na may kasakyan. May kasakyan. Ano problema na ito? Nawat na Ay, mo? ipulan ako. Nawatanya. Bukan orang. Ipulan ako sa kong motor. Doon na sa Rio. Iya, pasin kuwang pa na. Masap may yung naing gustong kamato niya ko ah. Motor, boss. Motor. Laki motor. Na ito motor. Ipulan ako ng motor. Ayo. Taksa mo. Oh, mo binil ko sniper o katong hundak ni. Oh, ano sa may inyo na. Asa man ama doon? Na ato sa likod sa balay. Wala may kadungdung. Na dere, tunuan to mo. Bini lang mo ni kasi ganun mo da sniper. Apa ni? Di ako yung na hundak ni. Oh, Ayawin mo. oh, pili lang mo na. Asa ko sa ninyo. Ako ay sniper. May litay kita na. Ako ba ka panaron ni? Ay ako ko dali. Ako panaron. Oh, under. Under lagi na. Ako lagi ka problema na. Salamat kayo ninyo ha. Nga inyo kong biari. Kawatan din ninyo. Kaatay ko. Balik ta. Balik ta. Oh, unya. Sakto na inyong kuan, basikuan ko na. Apa lang na boss? Ha? Lapay na sa may gusto nyo, kwarta, basikuan. Wala pa yung isang lang item dito. Kwarta lagi boss. Kwarta kira kang nanan boss kay. Motor. Kaya nga, mga kuan eh, katong ni akong binarita kung kuan, bro. Unya na, oh, ya. Inyo na. Sunod. Ayaw di ba? Magbukyo mo kuan, kasi mahot lang mo gasolina. Kano mo kwarta? Sudan ni boss. Gold. Bidata ng tani. Ini ako si Quinta ba? Di ko anak ko. Punaan good ni ron. Oh, kuna na. Gusto mo, oh, de. Yasa na. Yasa na. Mata uy. Kung ko na yung kwarta, dako lang ang kwarta. Basig mahutan mo gasolina mo, biyahe mo layo. Lang. Kung gusto ka. Oh, imuhan eh. Napay usad din gina kong gisibing sa iyo. Oh, napa oh. Labo. Oh. Ako lang ni ikuan niyo. Para di na ko ganahan mo so. Di na ko ganahan nga nang mukuan og
Kita ka? Oh my God! Wow! Hindi ko na lang. Sa paminadra. Udah pa, udah pa ko itim mo sa. Itim mo. At saan ni nani? Kuan ni Oskalibog. Kasi na nagkikitran boss. Kalibog ko niya. Sabi, Kopi, uli mo na. Usa pa yo. Oh, datan yo. wala. Di ko na. Na. Oh, ayan na. Kana, tada. Di ko na. Tara, tulad na. Kata mo? Tagit ko ah. Man, wala pa na ninyo. Oh, hindi ka tatangin na yun tanan. Hindi ko gusto nito balik na. Ato na ko wala lang guni mo. Wala lang kita. Ay, ko kadawag. Kadara ka tanan. Ay, tawala. Nga. Tawala na. Datan sa kikikito na yung kaban. Sabi na ako, boss. Di mo naman ako. Boss. Nah, saan ba nang pagkatugan mo pangawat niya? Di mo kakadaog ka na yung kinawat. Pero, pangatagag pa eh. Hindi. Ano? Bitbita. Ayaw. Ay. Pero, yan na. Ito. Kung yung gusto mangawat mo, di ba? Pagkatugan mo pangawat niya, hindi niyo dadon. Oh, muhilag ito rin. Kawatan niya, muhilag. Oh, may antik nih. Mahal gini siya. Ako na yun. Malumar naman kag pangawat mo hilak mangka ato sa kusura kay nasa ko ikuha dito nga ingnan lang ko kusi kinanglan nimo kay ako ipunan. Ha? Dia saka. Aduh, kapan kamu ko ikut sakit kerja. Biarlah aku. Masih mendengarin aku tenang tak? Biasa. Sedikit minum betul. Boleh aku patah aku sama dia. Asam dia. Aku ni boleh. Asam kau ni boleh tak kaya. Jangan ni. Jangan masuk. Dia boleh masuk. Oh, ayo yuri ko na. Datan na to. Oh, maghangig. Inyo magikawa. Inyo na. Jangan ni. Kau tahu kan? Kawasan kita dengan yang kau berbiara aku expert kerja. Woi, ayo dah berdamai dengan tenang deh. Anong kailangan kong gawin